Daghan na og nabuang og nagkautang-utang tungod sa isabong kung online sabong ug daghanang pamilya ang nagkagubot tungod sa maong bisyo. Kaganina, didto sa Region 12, usa ka sundalo ang nakuha ng video nga nang hold up sa usa ka tindahan. Duda sa iyang mga kauban na lubong na sa utang sa isabong si Sir. Niadtong malabayng semana, usa ka opisyal sa pulis dito sa Metro Manila ang giaresto sa iyang mga sakop tungod kay mireklamo na ang iyang gipang-utangan kay wa na siya nakabayad sa iyang posta sa isabong. Ug iya ganing giprinda ang sakyanan sa iyang sakop tungod sa iyang online nga mga utang. Tungod kay daghan nang namatikdan ang Philippine National Police ug Armed Forces of the Philippines nga ang ilang mga sakop na buang na sa online sabong kon isabong, usa ka kamanduan ang gipakanaog sa Armed Forces of the Philippines nga hingpit nga nagbawal sa mga sundalo nga moapil o mopusta sa online sabong. Ug isip pagtuman sa kamanduan, ang tanang miyembro sa Task Force Davao giabisuhan sa ilang commander nga dili moapil sa nahisgutang sugal. Ang Philippine Army at ang buong Armed Forces of the Philippines nagpalabas ng isang direktiba na ipinagbabawal ang isabong sa lahat ng kasundaluhan. Hindi dapat mag-indulge ang lahat ng kasundaluhan sa isabong. Maraming mga bagay na nakukumit na pagkakamali itong mga kasundaluhan natin, it's because of the isabong. So pagdating sa Task Force Davao, pinagbabawal talaga natin ng mahigpit ang pag-i-indulge ng mga kasamahan natin sa Task Force Davao sa isabong. Unsay nagpaabot sa mga miyembro sa Task Force Davao nga masakpang nagdula o mipusta sa online sabong. I have ordered, I have a directive, may pinalabas na tayo na kung saan iimbestigahan natin at kung mapatunayan natin, isasubmit natin siya sa ruling ng Armed Forces of the Philippines sa mga palisiya at sa mga sa directive na kung saan kung mapatunayan, pwede siyang mawala sa serbisyo. Termination po ba? Termination or discharge sa Armed Forces of the Philippines. Dili lang ang mga uniform personnel ang nangabuang sa isabong, bisan ang mga pribado o mga ultimong si Hoy Puloy na buang na usab. Kay gusto laging makakwarta og dali, unya, cellphone lang ang imong kapital. Ang pait, mas mo gasto pa sa sabong kaysa pagkaon sa ilang pamilya. Una nang gi-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga dili niya ipaundang ang online sabong tungod kay dako kini og kitaon alang sa gobyerno labi na karon nga nag-ilaid ang ekonomiya. Ang appeal ko lang sa mga congressman, huwag na lang ninyong anuhin yan, kumikita yan. Walang nakikinabang dyan ha, except pag-core. And of course, yung mga malalaking players ang naglalaro talaga dyan, hindi mo naman masabi na mga mahirap. Sila yung mga there is a culture dyan sa sabong na kung bawalan mo, sabi niya, magsarili yung mga kung sino, may television, may online lahat. So, sila ang maglaro. There's no way that we can regulate it because hindi tayo pumasok. Yun ang mangyari. Ang tanang klase sa sugal, makaadik, bisan manggani, ang away sa damang o ang lastiko, makabuang usab. Tungod kay dunay pusta, apan atong hinumduman sa sugal. Kung dunay mo daog, dunay gyud mapildi. Walay mawala ka nato kung atong itanom sa atong alimpatakan nga dili lalim mangita og kwarta, labi na kung gigutom ang imong pamilya og dili kini ang ngayang isugal. Tungod kay mas importante ang imong pagkatao kaysa imong garbo kung musugal ka sa online sabong. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe!